Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio, impunto alas 6 na antak na sa buntag. Ano na pagkatod sa mga nagunang tudlos sa mga balita karon mga oras sa itong top story VP Sara ginakonsidera ang posibilidad nga o posibilidad sa pagdagan isip Pangulo sa 2028 presidential election. Sa balitang lokal, 4-piece members prioridad sa programang F1KD sumala sa DSWD 11. Sa balitang national, nahitabong helicopter crash sa Nueva Ecija, padayon pa ang gihimong investigasyon. Sa balitang international, 55 gikan sa 67 nga mga biktima nga namatay sa US mid-air collision na recover na. Sa balitang special, Adam sa Apple sa mga lalaki butangan na obra. Sa balitang negosyo DA, nagpatungan og mga lakang aron malikayan ang pagsaka sa presyo sa itlog. Sa balitang sports, John Real Casimiro buot makatbang pag-usab si Japanese undisputed world champion Naoya Inoue. Sa showbiz balita, Meteor Garden star nga si Sanchay patay na sa edad nga 48 anyos. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Martes o Pebrero 4, 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. O kiniusab si Bombo Dario Formento. O karpagsubay na sa detalles nga top story. Gitumbok ni Vice President Sara Duterte nga kung unsa ang dani kaniya aron nga seryoso nini nga ikonsidera ang pagdagan karong umabot usab nga 2028 presidential elections. Sa usa ka pamahayag nini ni adto nakalabay usab nga gibutyag sa ikaduhang pangulo nga nabiyana siya sumala pa o nabiyaan na sumala pa Pilipinas sa mga nasod sa Southeast Asia o uban pang mga nasod sa tibuok kalibutan. Nagpalig-on usab kini sa unang gipahayag ni Duterte kaniadto nakalabay nga bulan nga miduaw kini sa nasod Japan o nagpakita sa mga OFW nga nagatrabaho o nagpuyo sa maong nasod. Sumala pa sa ikaduhang pangulo nga seryoso sumala pa kini nga ikonsidera nga mudagan sa mosunod nga presidential elections. Dugang panini nga dili na sumala panini maantos ang kahimtang sa nasod o gipahayag panini nga daghana sumala pang angayang isakto o ripasuhon aron nga mahimong world class ang Pilipinas. Sigon pa ni Duterte nga kinahanglan nga mahimong competitive ang Pilipinas sa silingang nga nasod sa rehiyon o sa uban pang nasod sa tibuok kalibutan. 3 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag o karpagsubay na sa mga detalles nga balita nga lokal. Gikatahong anaa sa 6,970 ka mga identified target households ang makadawat sa first 1,000 days conditional cash grant kon F1KD program. Sulod sa rehiyon sa Davao nga inisyatiba kini sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang F1KD usa ka programa ilaw sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kon 4-piece. Din gilayon nining tabangan ang hingpit nga kabos nga mga pamilya alang sa o aron nga mapadako og tarong ang mga anak nini sulod sa unang 1,000 ka mga adlaw. Sumala pa ni DSWD 11 4-piece Division Chief Margie Cabido Sobre Todo nga ang prioridad sa F1KD mao ang mga miyembro sa usab sa 4-piece. Ilabi na nini ilabi na katong mga mabdos o katong adunay mga anak nga nag-edad og 2 anyos paubos. Dugang pas opisyal nga pinaagi sa F1KD conditional cash grant makadawat og 350 pesos ngang matag bulan ang mga benepisyaryo. Giyawag usab sa opisyal nga mamahimong i-update sa mga benepisyaryo ang maong mga profile nini o gilayon nga mag-apply sa baguhay lamang nini nga online self-service platform nga i-rehistro ang F1KD sa 4-piece. Actually, ongoing pa lang, no? Bago lang natin siya i-launch, just in January 2025. Although, ang promotion nato from last year and the finalization of guidelines held last year. But starting January, mga last week of January, until the second week of February, we will be having our parang initial payment to our beneficiaries. So, adun lang tayo 6,970 ka-identified target households. Composed ni siya of pregnant and households with 2 years old below. So, ang monitoring will happen after 2 months.
Palakip usab sa mga kondisyon aron nga mahilakip sa mga cash grant. Kinahanglan nga magsubitar usab ngadto sa mga platform o dokumentong magpamatuod nga kompleto sa prenatal o postnatal care ang usa ka mabdos. Samtang kung ugaling manganak na, kinahanglan usab sulod kini sa mga beripikadong ospital o mamahimong kompleto usab ang bata nga nagedad og 2 anyos paubos sa gikinahanglang mga vaksine ini. Sa pagkakaroon gikanayon usab sa opisyal nga nakahatag na og inisyal nga cash grant ang DSWD ngadto na sa mga benepisyaryo niini sugod ni adtong katapusa nga semana usab sa nakalabay nga bulan nga mulungtad usab sa ikaduhang semana karong nga bulana. Padayon usab ang monitoring ngadto na sa mga benepisyaryo human sa giingong mga bulan aron nga masigurong makomply kini sa maong mga regulasyon. Samtang sa laing bahin giauhag sa lokal nga pagamahanan ning dakbayan sa Davao ang mga estudyante nga gusto nga makabenepisyo sa scholarship program gumikan gikatakda kini nga maghatag og 500 slots karong tuiga. Hiusa kada kong oportunidad alang sa mga kabatan-unang Davaoenyo nga nagtinguha usab og di kalidad nga edukasyon apan nagkinahanglan og pinansyal nga tabang. Sumala pa ni Emilio Domingo Jr., Technical Assistant sa Educational Benefit System Unit nga gitugangan na og 300 kabag-ong slots ang scholarship program sa buhatan diin gipasigarbo sab niini nga adunay 200 ka scholars nga magtapos na karong tuiga nga nagpakita sumala pa sa epektibo og padayon nga suporta sa lokal nga panggamhanan alang sa edukasyon. Gani aron na mas mahatagan og hapsay nga pag-apod-apod sa pinansyal nga tabang magpatuman sumala pa ang EBSU og bag-ong kategorya sa scholarship diin ang category A makadawat na og 25,000 pesos matag semester apan kinahanglan adunay general average nga dili mubos sa 93. Ang category B usab makadawat og 20,000 pesos og kinahanglan adunay average nga 90 hangtod 92. Samtang ang category C makadawat og 7,500 pesos nga pinansyal nga tabang alang sa mga estudyante nga adunay average usab nga anaa sa 80 hangtod 89. Gipahibalo usab niini nga ang mga interesado nga aplikante kinahanglan mangandaman sa mga requisitos susama sa proof of grades kun report card o transcript of record, certificate of indigency, certificate of eligibility, certificate of residency nga makuha sa barangay o Bureau of Internal Revenue kun BIR, income tax return kung ang ginikanan nagtrabaho. Apan kung walay trabaho ang ginikanan mag-andam usab lamang og certificate of tax exemption. Sumala pa sa opisyal nga gikatakda nga ipahibalo sa bulan sa Abril ang opisyal nga pagsugod sa aplikasyon. Dugang paniini nga ang scholarship program sa Davao City naglakip sa scholarship on tertiary education program kun STEP alang sa mga estudyante usab sa kolehiyo o medical and law education assistance program. Alang sa mga gusto nga magpadayon sa medisina o abogasya. Gani sumala pa sa usa ka estudyante nga si Shin Emenido nga nindot matod pa nga mahilakip sa mga scholarship program ang usa ka estudyante labi na sa mga kapos sa pinansyal o nanginahanglan sa og dugang tabang alang sa ilang pag-eskwela. Apan sumala pa niini nga limitado lamang o pili lamang ang mga kurso nga mamahimong mahilakip usab sa moong programa. Hinuon dakong tabang og oportunidad na sumala pa kini sa pipila ka mga estudyante nga nanginahanglan sab alang sa ilang mga pag-eskwela. I've heard na about na program and makayon mo kung nga naisiya since makahelp siya sa mga estudyante, especially in need. Pero nag-try po, actually happy ko ka nag-try na pero like ka na, ano man good ka na, since government magod siya, dadan ko siya requirements and pag government mong pag-scholarship kay kanang na siya mga courses na kanilang gani ang pwede nga like inana and then may mga course na dili siya pwede sa ko patong scholarship and then okay mo pud siya kay pero like isa lang pud ka concern especially if ang student if na plan mag kanang abroad after mag-graduate is kanang di ba if scholar ka sa government need mo ka maghatag service sa ila for I guess 5 weeks at ato pero like in general okay mo jud siya kay makahelp sa mga tayo especially kanang gusto kay eskwela and then daghan po kung nakailangan na katabangan na ng scholarship and nag-graduate sila ka successful. Nasa po na magtrabaho ka sa government after mag-graduate ka na Ang tipik sa pamahayagan ni Shin Emenido usa ka business administration student. 11 minutos na nakalabay sa lasa isang taknas buntag dugas nga balita nga lokal. Napalgan nga patay ang usa ka babae sa sulod sa usa ka sir sa Tagum City Public Market. Labi na sa bagsakan area nga
nakita kini pasado alas 7 ang takna sa gabi. Gituwa nga nakausas kinabuhi gumikan kini sa cardiac arrest nga adunay kalabigitan sa iyahang hypertension. Sumala pa sa report sa kapulisan nga samtang nagalimpyo sa CR ang usa ka trabahante nakurat na lamang kini sa dihang nakitaan ang babae nga wala na kinabuhi nga naglingkod sa toilet bowl o sa ka cubicle. Gilayon kini gitaho sa otoridad apan sa pagresponde sa mga pulis o medical nga mga personnel na kumpirma nga wa nay kinabuhi sa biktima o wa na usab madala kini sa ospital. Sumala pa sa apo sa mga babae nga daan nang adunay hypertension ang biktima og na-diagnose kini o mild stroke ni adtong nakalabay usab nga mga katuigan. Sa gihimong investigasyon walay nakitaan nga timailon sa dauta nga binuhatan o foul play ang mao nga panghitabo. Dili na o ni buti usab pamilya nga dili na kini ipaagi sa otopsiya ang patay nga lawas sa biktima o sa naiskutan nga babae. Dugang detalye sa balitang lokal. Luwas ang tanan nga pasahero sa usa ka ACF bus human kini natagak sa kanal sa Lapuan Don Marcelino, Davao Occidental kagahapong adlaw. Sumala pa sa Don Marcelino Municipal Police Station ang maong bus o nagbiyahe gikan sa Davao City padulong sa barangay Kinanga, Don Marcelino, samtang nagadagan usab sa maong dalan na nagsunod kini sa usa ka truck apan gumikan sa kaguot og kalisod sa agianan misuway kini og likay nga misampot sa pagtagak sa kanala. Maluwas nga nakagawas ang 12 ka pasahero nga sakay sa maong bus apan padayon ang investigasyon sa kapulisan aron matino ang hinungdan sa insidente o masuta ang tanang detalye sa maong panghitabo. 12 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntag do gusto nga balitang lokal. Gipaling-on sa Davao City Health Office kung CHO pinagi sa Tropical Division ng ilang research o ilahang search and destroy nga mga kalihukan aron nga mapugngan ang pagsaka sa kaso sa dengue dinhi sa syudad. Gikanayon ni Melodina Babante, labaw sa CHO Tropical Division, nga gipakusgan ni ang pagpangita o pagpuga o pagpuga sa mga breeding sites sa lamok aron nga muubos ang kaso sa dengue. Sumala pa sa nasampit opisyal nga labing angay nga mangunay ang komunidad sa pagpanglimpyo o pagpuga sa mga posibleng itlugan sa mga lamok kung itandi sa mga magsalig lamang sa chemical intervention susama sa fogging o misting. Niadto nakalabay usab nga tuig nakatala ang CHO Tropical Division og 7,089 ka mga kumpirmadong kaso sa dengue og 55 nini ang nakapsan sa kinabuhi. Mas taas kini kung itandi sa 6,784 ka mga kaso niadtong tuig 2023. Sa kasamtangan, 54 ka mga barangay na ang nagtukod sa ilahang dengue task force o nakitaan ang pagbaba o pag-ubos sa kaso sa dengue sa mga lugar nga adunay aktibong task force. Padayon usab ang CHO sa information education and communication campaigns aron nga mapalambo ang kahibalo sa komunidad sa mga pamaagi sa pagpugong sa pagyanap sa dengue. Samtang sa laing bahin nagpadayon ng Davao City Police Office kung DCPO sa pakigbatok sa illegal nga droga o pagdakop sa mga tao nga nalambigit ni ini. Pinaagi sa hingpit nga suporta gikan sa komunidad nga kanunay naghatag og impormasyon kabahin sa mga individual nga nalambigit at sa binuhatan bahin sa illegal nga droga, ang DCPO nakahimo og malampuson nga mga operasyon sa sulod sa 24 lamang ka oras. Ang DCPO nagpatuman og 3 ka anti-illegal drug operations sa managlahing mga police stations inubanan sa City Drug Enforcement Unit. Kini nga mga operasyon nagresulta sa pagdakop sa 5 ka mga drug personalities og ang pagkumpiska sa gituohang shabu nga nagkantidad diha usab sa 68,612 pesos. Sa mga malampusong operasyon ang Police Station 6 sa Bunawan nakakumpiska o gituuhang iligal nga droga kun shabu nga nagkantidad og 5,032 pesos. Samtang ang Police Station 6 sinusab sa Maa nakarekabro sab og gituuhang iligal nga droga kun shabu nga nagkantidad usab og 48,280 pesos. Og ang City Drug Enforcement Unit usab nakakumpiska og gituuhang iligal nga droga nga nagkantidad og 15,300 pesos. Ang DCPO nagpasalamat og nagila sa suporta
pagikan sa mga barangay officials, komunidad o lokal nga gobyerno sa ilang pakigtambayayo nga sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Ang DCP usab sumala pa magpadayon sa ilang mga operasyon batok sa ilegal nga droga aron masiguro ang usa ka mas luwas nga lugar alang sa tanan nga Davao Anyos. 16 minutos na nakalabay sa Lasay, Santa Cruz buntag dugang sa nga balita nga lokal. Nagpahimangno ang Davao City Police Office sa publiko nga adunay katugba nga silot ang atubangon sa kinsamang magpakatag og mga misleading o sayop nga mga balita sa social media. Kay numduman nga gilimod sa buhatan ang matutpag kidnapping incident po sa usa ka netizen nga ginganlan nga si Rica Movilla, usa ka 22 anyos og residente sa Purok 8 Barangay Komunal ni nga Dakbayan sa Davao. Subay sa mao nga viral nga post gitanyag nini nga og gibutyag nini nga pasado alas 11 atak na sa gabi ni adtong 1 sa Pebrero ni nga kasamtangan to nga nakadungog sumala pa kini og babae nga nangayo og tabang din sumala pa gisakay sa usa ka sindikatong van sa Gingong Dapit. Apan sa diyang miguwa na ang pamilya sa iskutan, wala na kini sumala pa nasakpan ingon man nga nadungog nini sa ikaduhang higayon ang syagitso sa kababay. Sumala pa usab ni Rica nagikan ang mga istorya nini gumikan ni adtong Enero 26 ni kasamtangang tuig. Gisulian isa kay usab o gisulian kini nga isa kay usab sa walay plate number nga itom na van. Ang igsuon nini nga si Rinda Movilla hinuon nakaika sumala pa ang mga biktima o gilayon nga misibat ang sindikato. Ang mong post mitawag sa atensyon sa DCP o gumikan sa kahadlok nga gihatag nini ngadto na sa publiko. Hinumduman nga giimbitahan usab ang gisgutan o ang naisgutan ngadto na sa Buhangin Police Station. Aron nga sutaon ang tinuod nga panghitabo sa mga viral post o ipa-take down usab kini sa mga buhatan. Sa kasamtangan, padayon pa ang ginabuhat nga pagmonitor sa mga dapit, pinagi sa koordinasyon sa kapulisan o sa mga personel usab sa barangay komunal. Mamay mo sumala pa nga pamtangan og kaso ang mga individual nga magpakatag og misleading o sayop nga mga balita ilawom sa Republic Act 10175 kung anti-cybercrime law. Nagpahigayon ang turnover ceremony alang sa mga bag-o nga liderato ang Department of Agrarian Reform ng Kundara Region 11. Sa gipahigayon nga seremonya opisyal na nga gipasa ang liderato sa Regional Director nga si Director Hamila Amatunding Jr. ngadto ka nga Regional Director Attorney Eric Francis Luna. Kalakipusab sa seremonya ang pagdawat sa bagong officer in charge kun OIC Assistant Regional Director for Administration nga si Crisostomo Bernaldez. Ang seremonya usa ka pagpasidungog kang Director Amatunding alang sa talagsaong kontribusyon niini sa ahensya nga nagpakita sa tinuuray nga dedikasyon sa pagpauswag sa Agrarian Reform Program. Ang liderato nakatabang sa pagpadayon sa rehiyon sa pagtan-aw sa kausayan. Samtang si Attorney Luna usab ang bag-o nga Regional Director o ang Assistant Regional Director for Administration si Bernaldez nagapaambit usab sa ilang pananaw alang sa umaabot sa DAR 11 nga nagapasalig sa pagpadayon sa kalampusan sa maong ahensya. Gitambungan ng maong kalihukan og mga opisyales og empleyado sa nagkadaiyang regional og provincial offices nga nagpakita sa ilang bug-os nga suporta alang sa bag-ong mga lider og sa ilang mga tumong sa ahensya. Pinaagi sa bagong liderato ang opisina magapadayon sa paghatag og kalidad nga serbisyo o magpadayon sa malampuso nga pagpatuman sa Agrarian Reform Programa. 19 minutos na nakalabay sa Lasay, Santa Cruz buntag korpog subay na sa detalyos to nga balitang nasyonal. Padayon ang ginapahigayong investigasyon sa mga otoridad sa nahagsa nga helikopter sa Gimba, Nueva Ecija ni ato nakalabay usab nga adlaw din nakabsan sa kinabuhi ang 25 anyos nga babae nga piloto. Sumala pa ni Civil Aviation Authority of the Philippines kung spokesperson nga si Eric Apolonio. Daghan sumala pa ang angay nga pagatun-an nga mga faktor sa pagkahagsa sa usa ka helikopter. Susama lamang sa lakat sa panahon, engine o makina sa helikopter, record sa piloto o sa mismong aircraft niini. Apan gipaklaro usab sa opisyal nga aduna kini permit to fly, rason nga mamahimo kini compliance sa mga procedures nga gikatakda usab sa kaap. Gihisgutan usab sa opisyal nga dali nga gipahibalo ang pamilya sa piloto sa dihang nahitabo usab ang mao nga insidente og nakuha na usab sa pamilya ang patayng lawas niini. Samtang gikumpirma usab ni Senadora De La Rosa nga siya ang ginaog nga pasayro o katapusang pasayro sa naiskutan nga paingon kini sa Baguio City
una nahagsa kini sa barangay San Miguel, Gimbao, Nueva Ecija. Sumala pa sa senador nga Verismo sumala ang nahimo nga dagang helicopter padulong sa Baguio ug wala matud pa kini na matikdan nga bisan unsa nga abirya. Opo. Ano pong nangyari, sir? No, basta hinatid lang ako sa Baguio din pag uwi niya. Yun na, may dumaan pa daw sa nag-gas up pa siya doon sa may somewhere in Pangasinan. Then binalunan ba yun? Binalunan, sir. Tapos paglipad doon na sa bumagsak sa may Gimba, Nueva Ecija. I don't know kasi pinick up nila ako doon sa Imus, Cavite. Hindi ba nagpatay na makina doon? Umaandar man yung makina. At saka very smooth man yung flight namin going towards Baguio. Napaka-smooth at masaya kami doon sa flight. Wala akong naramdaman na Kay nung duman nga nitong pizza unon hagsa ang R44 light helicopter nga kamatay usab ni Julia Flory Monson po 25 anyos. Sumala pa sa investigasyon nga pauli na sa Maynila Sipo sa dihang hagsang helicopter alas 5 pasado sa hapon. 2 ka oras matud pa nga naglisod si po una nini mapalupad ang chopper gikan sa Binalunan, Pangasinan. Ipailawong paghihapon sa autopsy ang patay nga lawas sa usa ka lola nga nakaplagan na lang ang patay na og nabulaga ang iyang ulo og lawas kagahapon na alas 11 ang takna sa buntag sa gipuyan niini sa barangay Candabonga, Dumanjoga, Southern Cebu. Na ilang biktima nga si Miguela Pukong Barino, usa ka 83 anyos nga nag-inusara lang og nagpuyo sa iyang balay og pagbisitahon lamang sa iyang apo og pag-umangkon. Nadiskubrihan na lang nga sa 9 anyos nga apo niini sa tuhod sa biktima nga ang patayng lawas niini sa dihang ilang gisusi ang balay sa ilang apuhan. Ang lawas sa biktima nagbuyod sa gawas sa pultahan na samtang ang ulo niini naana sa ubos sa hagdana. Nasayra nga taod-taod nang namatay ang biktima nga ilang gibanabana ang kapina na kini sa 48 oras tungod kay padong nang mag-decompose ang lawas niini. Apan walay nakita nga foul play ang kapulisan sa maong lungsod tungod kay wala man usaba nasamad ang lawas sa biktima. Nakumatod pa ang posibilidad nga tungod sa kadugay ng nakabsan sa kinabuhi ang biktima gikaon na sa mga mananap ang maong nahitabo kini. Wala usaba sila ay nakita nga timailhan nga duna lang o dunay laing tao ang misulod sa balay sa tiguang tungod kay ang mga gamit niini wala ra maunsa o gahan ay ra kini. Gani ang kwarta nga moabot sa kapin 3,000 pesos nga gibakos niya sa iyang hawak pinagi sa panyo wala man hilabti lakip na ang lahas niini. Wala usab sila makakita o dugo sa duol sa lawas sa biktima. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takasubuntag dugas nga balita nga nasyonal. Posible nga mosulod ang usa ka bagyo sa nasod karong nga bulana sa wala pa low pressure area o tropical storm nga nakita sa malapas sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon PAGASA. Sumalapas sa State Weather Bureau nga subay sa mga datos sa ahensya. Adunay posibilidad nga mahimo ang usa ka bagyo nga posible nga moagi sa sidlakang bahin diri sa Visayas o sa Mindanao o sa Visayas region. Samtang padayon usab nga napektuhan sa northeast monsoon ang Luzon nga nagresulta og mapangaron usab nga kalangitan o pag-ulan sa rehiyon. Gipaabot nga makasinati og pag-ulan ang mga residente sa Cagayan Valley o Aurora, samtang ang Metro Manila, Ilocos Region o Cordillera Administrative Region mahimo makasinati og hinay nga pag-ulan. Usahay adunay mga pagpangilat o pagpalalugdog. Gipahimangnon usab ang mga mananagat o gagmay nga mga bangka nga mag-amping kanon sa ilahang pagpanagat. Ngayong usab ang publiko nga magpabilin nga updated sa mga prediksyon sa panahon nga mag-andam alang sa posibleng nga mga kausaban. Ilabi na kini nga bulan nga usa ka aktibong bulan usab alang sa mga tropical cyclone. Nagpasidaan ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa publiko nga dili dayon motuo sa mga gitanyaga gikan sa online lending apps. Gipahayag ni PAOK Executive Director Gilbert Cruz nga ang usa sa mga gitawag nga red flag sa mao ang paspas nga pag-aproba sa loan. Gikinahanglang huna-hunaon usab sa publiko nga ang pag-loan ang gikinahanglang mangita og daghanang dokumento og dili ang pagpangayo sa social media. Pipila sa mga paboritong target karon sa mga online lenders mao ang mga empleyado sa gobyerno og mga magtutudlo. Dugang sa itong balitang nasyonal mukabat sa 117 ka mga Pilipino gikan sa
Makati City Office ang nag-atubang karon og kaso adunay makalabutan usab sa Data Privacy Act human nga gi-raid sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kun PAOK ang buhatan ini. Sumala pa sa PAOK nga nahibaw-an sa mga otoridad nga ang buhatan ang giingon nagsilbi nga hub sa daghang serbisyo sa aplikasyon sa pagpautang o naghasi sa mga naghatag sa mga naghatag sa mga nangutang. Sa 131 ka mga trabahante nga ubos sa kustodiya sa PAOK 14 ang miuyon nga nahimong saksi sa korte o musaksi sa mga transaksyon nga nahitabo sulod sa mga hub. Gumikan nini ang 14 ka mga trabahante nga ma-clear na usab sa mga kaso nga ilang giatubang samtang ang uban mo atubang sa piskalya aron sa pagtino kung sila manubag ba or dili. Samtang ang mga nadakpan magpabilin sa kustodiya o pasakaan og tukmang kaso samtang ang PAOK og National Bureau of Investigation kun NBI padayon sa ilahang investigasyon alang sa posibleng koneksyon sa Philippine offshore gaming operations. 26 minutos na nakalabay sa lasay sa takos buntag kor pagsubay na sa detalye sa balitang internasyonal. Na-recover o natumbok na ang 55 gikan sa 67 nga mga biktima nga namatay sa US mid-air collision sa American passenger jet o US Army helicopter dool sa Reagan National Airport. Nga 5 ka milya ang distansya gikan sa Washington DC. Sumala pa ni Washington na DC Fire and EMS Chief John Donnelly nga kumpiyansa ang mga rescuer nga ma-recover ang nahibilin nga mga biktima gumikan para yun pa nga ginapangita sa otoridad ang mga biktima nga gikan sa Potomac River din mihagsa ang duha ka mga aircraft. Nagapadayon pa usab ang salvage operation sa wreckage sa dihang nabangga ang eroplano helicopter. Ginlauman usab nga magpadayon sa ilang lifting operation sa wreckage nga anaa sa Potomac River ang mga rescuers. Sumala usab sa US Coast Guard nga nasa 200 ka mga beses ang pahigayon usab og recovery o salvage efforts. Ipadayon usab nini ang pagpangita hangtod nga makumpleto na nga makuha ang tanan nga mga patenglawas mga biktima sa mga plane crash. Samtang sa laing bahin gianunsyo sa Canada ang ilang retaliation tariffs batok sa US. Kini nga lakang mao ang pagsugod sa mga gubat sa pamatigayon tali sa silingang mga nasud. Matod ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga iya nga ipahamtang ang 25% nga taripa sa mga produkto sa US sama na usab sa mga beer, bino, household appliances ug sporting goods. Dugang pa ni Trudeau nga giatbanganan lang nila ang mga lakang nga gipatuman sa US batok sa Canada ug Mexico ug ang dugang 10% usab nga taripa sa China. Giinsister usab niini nga dili siya muhunong sa pakigabisog alang sa mga tulong lungsurano nga niini apana gipasidan ang negatibo nga mga sangbutanan nga atubangon sa mga tao sa mga utlanan sa matag nasud. Ang mga taripa sa 30 billion US dollar nga kantidad sa mga butang sa US ipatuman sa adlaw nga Martes og usaw-usaba kadugang 125 billion US dollar ang idugang sa 21 ka adlaw aron mahatagan ang mga negosyante sa Canada og oras sa pag-adjust. 28 minutos na nakalabay sa lasay sa taknas buntag dugang sa balitang internasyonal. Hugot nga ginabantayan sa embahada sa India sa Kinshasa, Demokratikong Republika sa Congo ang kahimtang sa seguridad sa nasod sa sentral nga bahin sa Africa o gihangyo ang tanan nga mga nationalist sa India sa Bukavu nga mobiya gilayon sa luwas nga mga lokasyon. Nag-isyu ang embahada og tulo ka advisories tibok adlaw og girekomenda nga ang tanan mag-andam og emergency plan. Giilog sa mga rebuilding M23 nga gipaluyan sa Rwanda ang sidlakang Congolese nga siyudad sa Goma og nagtanaw sa pagpalapad sa ilang area of control. Sa labing bag-o nga advisory girekomenda usab sa embahada nga ang matag usa mag-andam og plano sa emerhensiya og maghataw og instruksyon nga tipigan sa tanang panahon ang tanang importanteng identity o mga dokumento sa pagbiyahe uban kanila. Ngun man ang pagtipig sa mga importante o mahinungdanon nga mga butang sama sa mga tambal, sinina, mga dokumento sa pagbiyahe, ready to eat, food o uban pa nga magikinanglan nga dali nga madala og pagmonitor sa lokal nga mga channel sa media sa alang kini sa mga ulahing nga katikaran. 29 minutos na nakalabay sa lasay sa takos buntag kor pagsubay na sa detalye nga balita nga espesyal. Nanawagan ang Chinese social media influencer nga si Zhou Miaolin o nailan nga si Miao Online sa iyahang mga igala nga lalaki nga musuot og adam sa Apple bra nga alang kanila mahimong usab nga simbolo sa women's empowerment. Ang iyang panawagan nagsugod sa pagpagawa sa mga resulta sa National Census sa China nga nagpakita sa usa ka dako nga gender imbalance. Sa mga census nakita nga adunay kapin sa 34.9
ka milyon nga mga kalalakinan sa mga nasod kung itandi sa mga babae. Mao kini ang resulta sa mga dekada sa one-child policy. Sumalapan niyang kinahanglan nga mosuot og ingon ini tungod kinahanglan nga tabunan pod ang Adam's apple sa lalaki sumala sa pagtabon sa dugan sa mga babae. Gingos ganiya nga kinahanglan nga susama ang pagtrato sa tanang mga lalaki man o mga babae sa ilahang nga nasod. Detalye na sa balitang negosyo. Nagpatuman na ang Department of Agriculture kun DA og mga lakang aron na malikayan ang posibilidad nga mga magkulang o mumahal ang presyo sa itlog sa Pilipinas. Kini humana nga sa pagkalugi sa nasangpit nga industriya ning naklabayng tuig subay niini gipaningkamutan sa buhatan nga malikayan ang krisis sa itlog ilabi na sa nasinatian usab nga bird flu sa Estados Unidos. Sumala pa ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurela Jr. tumong sa mga lakang nga ilang gihimo ang matuwag ang panginahanglanon sa itlog sa nasud. Bisan pa man nga wala pa lapad ang outbreak sa bird flu sa Pilipinas. Nagpahimangnog gihapon si Chu Laurela nga posible nga magkulang ang supply sa itlog pag-abot sa bulan sa Abril. Aron malikayan kini gipadali na sa DA ang importasyon sa mga inayang manok o gihangyo usab ang pagpadali sa pag-aproba sa mga bakuna batok didto sa avian influenza. Gilauman usab sa ahensya nga makuha ang 300 million pesos gikan sa National Livestock Program alang sa mga bakuna o posible nga mas inoculation. Alang usab sa atong oil price update sa diesel adunay 1 peso and 30 centavos hangtod sa 1 peso and 50 centavos matag litro nga pagkunhod. Sa gasolina adunay 40 centavos hangtod sa 70 centavos matag litro nga pag-usbaw. Samtang sa atong kerosene usab adunay 85 centavos hangtod sa 1 peso matag litro nga pagkunhod. Bili sa piso batok sa lang yung nga salapi, US dollar 58 pesos and 66 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 48 centavos, Singaporean dollar 42 pesos and 71 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 56 centavos, samtang sa atong euro 59 pesos and 91 centavos. 32 minutos na nakalabay sa alas 6 ang tagos sa buntag o karopagsubay na sa atong detalye sa balitang sports. Kumpiyansa ang kanhi world champion nga si John Rip Casimiro nga makaatbang pag-usab si Japanese undisputed world champion Naoya Inoue. Sa iya nga po sa social media, may sugo niyang giingnan si 8th Division World Champion Manny Pacquiao nga i-presentar kaniya si Inoue tungod maura kini ang makadaot sa record sa Japanese fighter. Kini nga pamahayag ni Casimiro na hitabuhuman ang top rank promotions chief Bob Arum mitandi sa People's Champ og sa Japanese fighter nga nagkano nga mas legendary ang career ni Inoue kung itandi kang Pacquiao. Mao nga mibanat gilayon si Casimiro sa pagtubag sa gibutyag usab ni Arum. Kay nung duman nga sa usa ka interview si Arum gibutyag usab ni Arum nga dako ang iyang respeto kang Pacquiao tungod sa mga kalampusan nga iyang naangkon sa iyang boxing career. Hinuon ang American na promoter mi-insister nga mas mabulokon ang boxing career ni Inoue. Butang nga nakapata sa kilo sa pipila ka mga boxing analyst og fans. Gitumbok ni Arum ang limpyo nga record ni Inoue nga walay pildi gikan sa 29 ka mga sangka nini. Sa nga bahin si Inoue kasamtangan nga nagupot sa titulo sa World Boxing Association, World Boxing Council, kon WBC, International Boxing Federation kon IBF o World Boxing Organization kon WBO sa super bantamweight class. Sa showbiz balita, hilabihan ang kasubo sa mga fans, labi na kadtong mga millennials o sa mga tao sa tibuok kalibutan. Sa dihang nasayran nga patay na ang ilado nga Taiwanese actress nga si Barbie Su nga mas naila nga si Shankaya sa sikat nga o Sanshaya sa sikat nga Taiwanese series nga Meteor Garden sa edad lamang nga 48 anyos. Kini ang gikumpirma sa iyang igsuon nga si Di Su sa TVBS pinaagi sa iyang manager nga siya nakabsan na sa kinabuhi tungod sa flu-related pneumonia samtang nausab sa usa ka bakasyon sa Japan. Samtang sa Instagram story usab sa co-star ni ini nga si Ken Shu o mas na nailang si Shimin sa maong series nagpost kini og ito mga litrato nga gisundan sa litrato usab sa grupong gitawag nga F4 gikan sa ilahang show. Nahimong ilado ang mga aktres kaniadtong 2003 humana nga gipagawas ang makakilig nga drama sa telebisyon dinhi sa nasud og sa tibuok kalibutan.
Ato nga balikan ang mga nag-unang tulisto mga balita karong mga orasa sa itong nga top story. VP Sara ginakonsidera ang posibilidad sa pagdagan isip Pangulo alang sa 2028 presidential election. Sa balitang lokal, four-piece members prioridad sa programang F1KD sumala pa sa DSWD Sa itong nga 11. balitang nasyonal na itabong helicopter crash sa Nueva Ecija, pasayon pa ang gihimong investigasyon sa mga otoridad. Sa balitang internasyonal, 55 gikan sa 67 nga mga biktima nga namatay sa US mid-air collision na recover na. Sa balitang special Adam's apple sa mga lalaki butangan na obra. Sa balitang negosyo, DA nagpatuman og mga lakang aron malikayan ang pagsaka sa presyo sa itloga. Sa itong balitang sports, John Real Casimiro buot nga makaatpang pag-usab si Japanese undisputed world champion na Oya Inoue. Sa showbiz balita, Meteor Garden star nga si Shankay patay na sa edad nga 48 years old. 96 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag, mga kapombo mo naglangkob sa ato nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Martes, pizza 4 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandelenga. Kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!